All praises to the Most High, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, our dearest Santo Niño. May I now request the dearest family at the family's table, our debutant to sit on the couch, and of course, tonight, ladies and gentlemen, let us all be graced by the warmest welcome, by no less than the organizer and the pioneering, dearest doting mother and lovable mother to our dearest daughter. Ladies and gentlemen, let's give it up to Dr. Vilma Lastimosa Pilotas, the mother of the debutant. May gabi kaninyong tanan. Dako kayo na kung mapasalamatun kay kunyong tanan nga ni-respond yun ninyo ang among invitation. Bisag automatic o kanang impronto kaayo ba sa gamayng panahon. Una sa tanan ang akong pamilya nga niya karon ug ang akong husband yun na last flight. Nagdali-dali bahala na mo ka costume pero okay na lang yun kaayo, at least ang presence sa akong husband iabot yun. And to my son nga mao gyud gabuot nga kinahanglan jud nga mahinayon ang iyang birthday, bahalang nakalit-lit silang tanan. Ug sa akong nga pamilya, akong igsuon ug akong nga pag-umangkon nga niya karon, akong tiya TC ug ti Honorable Barangay Captain Jerry Silvano ngayong bana, akong nga ig-agaw sila si Elmer Carwana ug mga kasilinganan, ug ilabi na ang akong yung mga membro sa Lawaan National High School nga maugyoy gahatag ni Angel Blight ug inspirasyon para sa iyahang pagpakabuhi second life. Though nagsugod siya sa different school, pero dili ang iyang pangandoy nga mutipon gyud siya sa singing Lawaan National High School nga sige siya pangandoy nga tuman gyud. Ang mga classmate ni Angel Blight nga niya karon 100% baka mo o ang mga faculty ni Angel Blight nga naa karon asa man o ang akong mga ka-classmate gyud gikan sa elementary, high school o college nga niya karon niya gyud sila ni tambong ni Angel Blight's celebration of Thanksgiving and 18th birthday, USC 85 naa, and Asilonian naa po dito nagpatumoy na nago muna na supportive kay sila kay since pagmablos nako until karon naagyud sila tanan. Ako lang gining binisay uno para maaligrita kay atong ining lison ako ang uban wala sad no. So ang mga faculty members ni Angel from grade 7 to grade 12 naa diri naagyud og ang taga DepEd nga nag-inusara si Sir Henry. Asa pa yung mga kauban Sir Henry, ang among focal person sa PTA and supervisor sa na siya namo sa Division of Talisay. So napay mo abot ana og ang mga halandon namo nga principal og PSDS na karon na si Sir Jeffrey Seblero sa Cluster 10 of Division of Talisay. Mo sa ni inspirasyon ni Blight kay mo gani sinugdanan nga principal niya pagbalhin sa Lawaan. Grabe kay na sila mga instrumento gyud nga giplano og nangahimo gyud sa amo ang pagkuyog sa Lawaan. Og ang akong importante kaayo sad nga ikaduhang principal si Ma'am Junette Abapo nga supportive kaayo sa Lawaan National High School. Og di na lang ko i-mention ang tanan, basta ang akong PTA, General PTA of Lawaan National High School, Federation of PTA, naa silang tanan supportive kay para sa gawas kay sila registration. So nakotason ang akong welcome address. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo. Namurog akong tuhod nagkanta sa Santo Niño. Daghang salamat. Miracle can happen anytime. Yes, nga mao gina nga as we ponder the growth of the journey of Angel, grabe gyud kayo. All of you know nga no baby gid siya. Na siya dungag sa kasing-kasing. We pray so hard from zero. Ingon ana pa na siya ay naging example gidagyod. Ingon ana pa siya, grabe na ang struggle. Mura na gud ni kon kay ugnay mga
og si Jean. Ug mag-apas tami, mahuman din ang birthday. Pero karon para nako murag nagkuhan siya sa tunnel, lisod siya, murag kakuyapon ko. I can't believe nga from 1 year old to 16 years old, nag-wheelchair si Angel. Carried by his brother, ug ako, ug ayang papa. Do you believe in miracle? Yes! Ana. 3 days after the open heart operation in Philippine Heart Center, makalakaw na si Angel. I'm very thankful to all of you who supported our journey with Angel. Grabe, kung kamu sa among dapit, dili jud ko makaginhawa. Grabe yung kaayo, pero at this time, Angel is here celebrating with you, all of you, her success in school, her success in his ambition sa hinay-hinay, ug together sa iyang mga classmate nga mabutan kaayo since grade 7 until this time. Dinala na ko i-mention kay Mamana. So, I hope you will enjoy this evening with the celebration of Gift of Life with Angel. Makabagbag damdamin sa usa ka inahan. Pero with my life's journey, my success,